Oops! Isa scroll. Dili na aksidente nga nakakita ka ni nga video o nakabati ka ni nga video kay kani para gyud ni sa imo na ako i-share karon nimo, so ay scroll, okay? Paminaw sa Juan 3:16 naingon ang pulong sa Ginoo kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Padayag diri sa maong bersikulo nga ang Dios nahigugma sa kalibutan. Pangutana, kinsa maning kalibutan? Mahimo nga kining yuta nga atong gipuy-an o ang sistema niining atong gipuy-an. Apan niining bersikulo kini naghisgot mahitungod sa tawo. Dinhi atong makita nga ang Dios nahigugma kanimo ug kanako. Gani ang pulong kalibutan mahimong imong ilisan sa imong ngalan. Kay gihigugma gayud sa Dios si imong pangalan. Nagtungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Dili lang kay igo ra siyang nahigugma kanimo kundi nahigugma gayud. Unsay pagpamatuod sa Dios sa iyang gugma? Ang pagpamatuod sa Dios sa iyang gugma mao nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag. Pangutana, kinsa kuno ang atong saligan? Ang bugtong anak. Kinsa man ang bugtong anak? Ang bugtong anak mao si Ginoong Hesus or si Jesus. Unsay mahitabo sa tawo nga mosalig sa bugtong anak? Dili malaglag. Apan kung dili siya mosalig unsa man kaha ang mahitabo? Malaglag. Unsay buhaton sa tao aron makabaton siya og kinabuhing dayon? So mosalig sa bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Ang pangutana karon, buot ka bang mosalig kaniya karon? Dapita siya og pasudla siya sa imong kasing-kasing. Ang pangutana, gusto ka ba nga giyahan nako sa pag-ampo sa pagdawat kang Ginoong Hesus? Sunod lamang niining pag-ampo. Ginoong Hesus, akong giangkon nga ako usa ka makasasala. Akong gihinulsulan ang akong mga sala. Salamat sa imong pagpakamatay didto sa cross alang kanako. Dawaton ko ikaw nga akong bugtong ug personal nga manluluwas. Gidapit ko ikaw sa pagsulod sa akong kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.